Nakatadiri karon sa Harley Davidson. Welcome sa among showroom. Road King 2021 Revolution Mac Engine 250T Street Bob 114 Skip Pan America Adventure Bike. Hello guys, good day, good morning mga kauyoyoy. So nakatadiri karon sa Harley Davidson kay nakakaroon diri sa Ser Zack. Maragod mga ayaw ragod ang sticker. So salud ta, kita na ko akong migo nga si Carl. Tara. Wala pa. Guys, balik ko to. Balik pa to sila. Okay. Basta na na gid. Alas 12 mo dayang gibo sa mo ba na? Dili. Terang motor layo. Yawari. So guys, si Carl guys. Migo na ako. Hoy, kung gusto mo mangutang motor. Utang ba? Utang palit. Palit eh. Gusto mo po yung motor at Carl. Pwede ka makontak sa Facebook, di ba? Pwede ra, Carl Andro Kiamko. Pero pwede mo visit ko sa akong page na Carl F. Kiamko. Alright. Pwede sa Harley. Pwede dito sa Harley. Pero pwede mo walk in dyan, pangitaan ako. Commission niya. Nag-ride ba dahil si Ser Zack? Ha? No, nag-ride po. Balik ba dahil ito ron? Balik na. Kasa to sila? 58. Ito man. Mag-lunch. Lunch ride to. Hindi na pero balik na rin. Kuya pa ng tag-iabot. So guys, nako pa dahil si Ser Zack. Kung kita sticker makuha ron. Huwag kita kasang gisin? Karoon ako kita dito ko layo ng parking. Ano ba? Bakuri. Mga pa na, 30 minutes naman. Dagay, pag-uwang ka abot. Lagi amin ako nasa, mag-stay sa kiri. Wala eh. Ilay ka to 12. Siya mag-picture ang kuhan. Kini ba ko first rin? Kane? Hey sir. Ikaw, gano'n ka ito na? Ito man. Pwede day. Pwede makasot. Welcome sa Harley Davidson of CEBU. Tara, itour na mo. Lahi naman atong content. Dili naman si Ser Zack. Ikaw naman na imong content noon. Alright. Let's go guys. So guys, sulod ka sa Harley. Pa-explain na nato cars mga motor. siya may nang hagad. Okay, welcome. Welcome to Harley guys. Hi ma'am, good morning. Samok ra ko dire. Ay, so mo na to rin natay mga merchandise food. And then welcome sa among showroom. Wow, showroom. So mo ni ang Road King 2021. Wow. Price range. Milwaukee 107. Wow. Price is 1.5 sa black. So kani color ni dia, this is a snake venom color. 1,540,000. Wow. Afford ra gyud sa ikaw. And then nasa tayo bagoron sa Harley, which is ang Sportster S. Kani. This is the Sportster S. So mo na gi-feature ni Ser Zack gani ha. The engine is Revolution Mac Engine 250T. Okay. Natay tulo ka color aning Sportster S, ang black. This is one of the black. The white. Isang white. And midnight crimson. Price. The price is for the black is 1,030,000. Sa mga color is 1,050,000. Model year model 2021. Bago ra gyud. Kani. Samsung ni. This one is the Street Bob 114. Street Bob 114. 114 meaning TI. Kung i-convert na to 50, 1,868 cc. 1,668 cc? Yep. 114. Ano siya? Number sa? TI. Cubic inch. Cubic inch.
Abi na ko cubic inch ato i-convert sa cc. Mo na siya 1,868. abi na ko ika 114 nga manufactured ni. Then the price is 1,100,000. Okay, 1,100,000 starting price. Grabiha mga motor dere guys, di makaon ang presyo. Harley dire mo daw ta og trade-in to Harley. Oh, and then pwede ko through bank financing. So pwede ra gyud ta Unsa nga bank? At least 30% down payment. Okay. Unsa nga bank ang makuan? So daghan tag bank, BDO, UCPB. So daghan ta. Okay, daghan. Oh, dili lang kay usara no. Dili ra daghan ta na bank mo dawat. So, Carl, sa tanan ani sa imo na suyan. So sa 3 months ako dire ako nasuwayan Sportster S. Kani? Very powerful, very torquey. The fatback, which is wala din ang fatback, gigamit nila kuyog ni Ser Zack. Oh, Makina. Okay. And the Pan America 2021, same engine with the Sportster S. Okay. Wala sa dire. Wala dire. Pero mas higher to horsepower. This one has 121 horsepower. Ang Pan Am is 150 horsepower. Alright. So, asti kayo, guys, no? Kaniyo, asti kayo. Asti kayo. Kani ba? Saki, kung nasa forma. Saki. Murag Batman. Pwede sakyan? Saki. Atong. Pilay bayan kung makasaan eh. Okay ra, sold na automatic. Ano na akong kalag. Rubiya bugata. Yes. So guys, 5 to in height ko. So, tiptoe, dili kayo sa tiptoe. So, bagay siya sa ano? Bagay siya sa mga Asian height. Mga Asian people. Grabe yan. Higa niya eh. Kayang-kaya. Guys, so, forward control niya. That's why, nasa sa forward imuhang kuan. Ano yan? Forward control. So, imuhang position, ana. Sa Pan America, katawang gisulti ninyo na the same engine sa Sportster S, the adventure bike of Harley Davidson of CEBU. Not only in CEBU, the Harley Davidson adventure bike. Saan siya? Nag-inusara? Oh, first adventure bike sa Harley. Diri sa Cebu. Harley. Sa Harley Davidson. Oh, wow. Mo na yung pang-kuhan sa adventure bike. What the heck? So, yung Naka-brembo brake. Yeah, rainbow brake na. Adventure kayo guys. This one, yung features niya. Mga features niya, daghan kayo po. Ang panel niya, touchscreen na. Wow, touchscreen, panel. Pwede na to connect ni sa Bluetooth. So high-tech na yun guys siya nga pagka-adventure bike, no? All-in na siya. With, kuha na siya, with traction control. Wow. You can see here, so. DC. Oh, nakikita guys. Traction control. With ABS, both? ABS. Siyempre. Built-in nga motor na nagid ni. So guys, sa mga nangitag adventure bike, no? Pwede kayo niyo. Harley. Pila pa yung presyo ni Carl? Powerful. The black is 1,400,000. 1.4. 1.4. Then sa mga color is 1,440,000. Oh, gamay ang diferensya, no? 40. 2021 model ha, pero natay coming na 2022, nag-increase na gito na. Okay. Kaya na may Nanapoy gamay. Nanapoy features gamay mga fans. Okay, by the way guys, mga to siya, no? Ang Harley Davidson, saan siya nga unit? Pan America adventure bike. Yan, daghan na kayo ng aray na mga rider, no? Kay Ser Zack lagi. Mari ko, no? Yes. But tuwa pa nag-ride sa TCH. Yes. Daghan na paabot. Daghan ang mga rider nga nangari nya. Kay wala pa man siya. Tour sa ta dire. Lingkod gamay. Bus, kog kape bus.
Okay, so guys, at din na ito tapusin nga video, no? Lahi na po itong video ni Ser Zack. Kay, for this video, salamat ni Carl Andrew Camco and sa Harley Davidson sa pag hatag opportunity nato diri ma-picture ang ilang mga bike o maka-walk through sa ilahang showroom. So guys, diri lang kutob. Peace out. Thank you.